Papa Joe, hide my name, magpahandos bira lang tako. Pwede ba na ako makiha ang tao nga gagama-gama o storya nga dili tinuod unya naamang ko ebidensya kay nitugan man siya nga ako daw ang pasabot sa iyang gi-post. Wa gyud tinuod bisan usa Papa Joe. Ask lang unta ko ug matubag nimo tawagan ako nga Erica. Hide my name and then tawagan lang ko sa nga Erica na tayo. Adi, iyan rin call sign niya. Basi. Oo, imo ta naging sulti nga. Tawagan ako sa call name nga kuan. No bata ko man ni Papa Litoy, no? Murag napani sa mga DC, no? Anak gyud Papa Joe. Oo. Actually na may cybercrime, no? Na cyber law. Pero kumingon ka nga naka-ebidensya nga ikagipasabot niya pero wala man nakabutang dito sa post. So wala naka-address Papa Joe. Oo. Kumingon ka nga makaguba ni mo og puri or moral damages ingana. Kung ang gipost nila dito nga nakasuwat gyud dito nakabutang baron dito kay Randy o Palakiro cheers. Diba? Ay likay mo ani niya kay Palakiro ni ana kani si Randy ana nga Randy nga kuan. Klaro na kayo. Pero kung may nga, nayusa ka DJ di, likay na ninyo, kay Palakiro ka na, daga man DJ. Maugid ba? Oo, hindi mo gani karon nga magtanaw lang computer, gamit ang computer, DJ na mga. Matang virtual. Naman kayo kaila DJ gani, pero di siya mga kung DJ, kay presenter siya. Kaila ko na ba? Ako sa kaila ko na. So, listen ka na nga, gawas kung direkta gid nga giputang imuhang nga dito. Ingana. Okay, sige mga kabarangay. Paps, may ngoto diya ni Hangyo si BG Pen nga pwede ba daw ka pakuguson sa iyang anak karong Domingo? Kusap day ka Papa Joe. Uy, bagay nagsipong kugos ko panak mo. Uy, inat. Busy yung kay Costa na wako sportig yung hektek ka yung schedule yun. Next week wala ko dari muraga waju ko ana. Muraga mulupad taga. Silitoy lang pakugusa ana. Muraga ko may angay kugusan Papa Joe. Uy ko daw bata oy. Inahan noon. Ingon siya nga pero ilista ka pwede hamrutukan. Dagang ka ng lista din pero mo lagi na ano lang ma-frustrate niya ng inyong mga anak o ginikugos na ako kaya basta ni December maningil na. Expect lang Papa Joe di ba no? Oo. Para pa na mostly. Yan. Yeah. Mahotay tag budget mga mga yan. Pero okay naman na Papa Joe kay dali man kay kapangitaon. Oo. Pero kalisod ko doon ulong. Paningil na ba na ako? Mingon na ba ko dayon nga sabot ra ba pag kuha seminars pare nga isalikway mo ba? Dawaton mo ba? Isalikway mo ba? Okay. Sige. Kapay line niya? Text line na dari Papa Joe. Okay, line problema mga kabarangay. Sa usa ka problema. Papa Joe, magpahandos og biraku sa akong problema. Na ako'y best friend nga girl. Nakaangay nako unya magsigi og ari sa balay. Nagistoryahay mi bahin sa mong pagbati sa usa. Pariyami nga naka-like o nakaapan Papa Joe kay naa siya boyfriend. Pero sa diyang ako siyang gisulayan o hawk, dili man siya mo palag. Unya dalibog ko kung unsay akong angay buhaton Papa Joe. Kay iyang ingon naa na siya boyfriend. Apan sa akong makita niya nga action speak louder than words man kaha Papa Joe. Ako man noon ang naipit sa sitwasyon. So may angin kong buhaton, Papa Joe. Si Bro Coram Denny. Yan. Murag, di ka na siya si Marco. Coram.
ako yung mong pakuanon, ingna siya nga kung tinudunay ka nga nakapagbati na ko. Nang kahit na ang imong uyab, huwag imong uyab. Di ba? Di ba tipo kay dunganon? Kay, unfair masan na. Basin nung tinuod nga dugay na siya na in love ni mo, pero wa ka mapansin niya mo nang uyab lang sa siya. Posible. Basin ka mo ikuan, basin mo you're destined to be with each other, so ino mo siya nga pareham ta pagbati niya, nakailan na ta sa usa. Parang kaya na nato yung mga boyfriend nga undangon na lang ninyo. So kaya magdahom na to siya, Papa Joe. Mintras di pa wahi antaran. Ikaw ana, kung planitan na ang imuhang best friend yan, ibog ka, yan, ibog sa siya nimo, pero na siya'y kuan, na siya'y present nga boyfriend. Kung saan man nimo pag sulti niya. Akong paibawon. Kay isa magmahay ko, at least naman kung napuday siya pagbati sa kuha, siya naman planitan, favorite sa'yo. ako ang babae niya, na ako'y uyab lain, pero nakagusto ko nimo. Basta may plano nimo. Ako kung insultian, Papa John. Like for example, ako ang babae. Di sura imagine ng Papa John. Imagine na. Ano na ka ng versatile mo? Yeah. Familiar, Papa John. Familiar. Okay. Best friend, Besh, kabaw ba ka nga? si Kabaw boy. Mara magugag kabaw. Ang last nga nisulti na ako, na hospital. Ayan, Joke Besh, okay. kabaw ba ka best friend nga dugay na kayo kung naipabati ni mo? Ako sa niya, dugay mo kay kanimo. So nangita na lang ko, kami na lang nilitoy. Pero ginahan dyan kay kunimo. Kung ganahan dahil ka na kung anong ato pa man kanilitoy, parang kaya na to silitoy nga ari na lang ka sa kuha. Uunsa ka to ako na dungog. Maluoy mo ko na niya. Kay ningon mo siya nga maghikog siya. Pwede kamula sa duha. Dili sa kuha ng litoy eh. Ako pasabot ba? Kamu sa duha ako, uyab. Siya mo to Pero Besh, huwag mo minas litoy ba? Kung stay ayaw pa ka boyfriend. Kiinan gyud ka sa una nga kung manguyaban gani ka, piliun mo tarong. Muna siya ka na bagong nauso soft drinks ka na. Mo baghiwi de ko. Natanawar nagmahay na noon ka. Huwag ka malipay. Oh, well, kuhan lang. Muna ka Palipas nalipay. oras. Muna ka nalipay ato di. Oh. Alright, anyways, mga kabarangays. Sultihan lang niya. Last one, papalito na pa na diya. Next line, Adri Papa Joe. Okay, last one, go. Handos pira sa usa ka problema. Hi, Papa Joe. Papalito yung magpahandos pira ang tako about sa akong uyab. 2 years na mi nga nagkailan niya 1 year and 3 months mi nga nagkauyab. Pero kanang 1 year and 3 months buwag balik rami kay chicks boy kaayo siya. Nya karon gabalik mi niya na ay usa ka close friend niya. Gaingon na ako nga naa daw siya ay uyab. Unsaon man ni nako Papa Joe. Tawagan lang ko og Marie. Yeah. So may advice ni mo ato Papa Randy. Pila na sa years pa ba yun? 2 years? No, 2 years na nagkaila pero 1 year and 3 months pa sila nga relation in relation pero buwag uli sila. Kay pan-chicks ko kayo. Di na lang, di pugson. Ha? Di na pugson. Kaya kung anang ikaw magapoy mag-antos, kung wala siya magbago yan, kanabitang kadaghan na ba, buhat, di lang kikausap, but many times, dapat i-let go na. Pero narabay mga ingani nga mga sitwasyon na paparan o papalitoy Sige Papa Joe. na kanina noong mga palakiro kayo pagkabata pa. Mausapin ni ka. Mausap ni kuan loyal na kayo sa ilahan ng may mong asawa. Amaw din ang loyal na sa kong asawa nun. Pagkats man kaway. Nawa, mabalik anay mo litoy ha. Sige. Ato na save na diya. Dili oy. Balik ko na. Imong sundan. Now, kanina noong mga wakasuway o kanang pamansiks kay focus kay sa eskwela,
Yeah. Baliktad. Ini kaabot na nun ka naka-matured na. Labi na nindot kay trabaho ikahuman. Oo. Labi na may mong engineer, may mong architect, may mong architect. Si Almar. Kana kay mo duol ba kay ilado na ka ana. So mabaguan ang uban. Ang uban ra dili tanan no. Oo. Ay nga ana. So kanini ingon ka ganina nga kung mo siya pag-usaban, what if kung nagkuhan pa yun di ambrak, pag nag-cleansing pa ba nga, di pa yun siya ka-let go totally, pero padung siya mo serious. Ikaw na, pan-chicks ba ka sa una? Sa una, pagkat sige na usahan. Sa una, pan-chicks ka sa una. Oo, pa siya. Normal. Butan ako. But. Kasi na sa line call mo, reklamo. Ayay Carlos. Okay, now, karon si Litoy, ningong siya nga, pan-chicks ko na siya sa una. Pero opposite kaya na iya na kanang mga sulti ni Litoy puros na bali. Bali Ay, din. Tanang mga sulti ni Litoy mga kabarangay. Baliktad, Puros na bali. Mao ba? Oo, kanang iya mga katawa sa tinuod na bali na. Bali din ha. Gulano na siya sa in real life. So, tanan, timani na niyo. Tanan nga ipanulti ni Litoy, bali yun na. Oo. Bati ba kung naong babadyo? See? Bali yun na. Kaya mga tao mingon yun na, gwapo kay si Litoy. So, katong gingon niya nga, pa-chicks ko na siya, yun na siya. So, in fact, yang ko gana niya nga, usara ka buok ang iyang Konsa ma. asawa. Oo, pero baligya po na. Bali gyapon. Usara na pa ila. Pagchor pa ba dyan? So pa isulti ni mo about na mo si magagaling ang pabalit eh. Mao na to, mo po na ta. See? Kanami ko si Litoy nga move on na ta. Pag yun na siya ka move on. Yan. Kana, katawa na siya pero gahilak na siya. Kuha na siya kanang doon na siya gitawag ko psychological complex na yung bali na. Gawas makatugod ng gabi. Tawa. Kanaling ko siya, sa gawas ko na siya makatuog karong gabi. Actually, karon pa na siya makatuog balik sa sud. Matod pa ni John Sinisa, tinuod ka na papa siya. Tinuod. Motion sad. Yan. Ikaw ba balite? O sa'yo nakita ni mo sa pagkatao ni Randy nga first ni mo siya nakita karon or nakauban? Oh, laki siya pa ba dyan? Tawa. Mali na. Ang tanaw niya ni bumayot ka. Tawa. At gawas pa siya. Yes. Tawa, bali lagi na. Ayaw, tawa. Ikaw. Tawa ha? Tawa. O sa'yo kasulti ni mong Papa Marco. Sige. Marco. Hinas ba Marco? Sige na pa ba dyan? Para ma-confirm. O sa'yo kasulti ni mong Papa Marco. Pang chicks boy. Bali na. Playing safe na siya. Mga barangay, we'll do back. Ato yun yung balihon. Ato yun yung marabag isda ba? Balihon to na sila papalit. Right after a short while, doon. Handos pira sa usa ka problema. Good PM ka ni mo Papa Joe, Papa Litoy, og ni Papa Ran, og sa tanang mga naminaw karon sa Talk to Papa. Ako des Lito, 25 anyos, og lumad nga taga Cebu. Nag-work ko sa construction, og magpahandos unda ko Papa Joe. Kina ko ikarelasyon Papa Joe. Buwag siya, siyang unang bana, pero naa siya anak. Usa ka lalaki, wala pa'y tuig. Ang anak sa kalalaki, no? Nga pa'y tuig. Ang iyang anak. Nagkailaram niya ni sa FB niya, chat-chat, niya kong gitug-anan sa tanan, pero dawat na ako, Papa Joe. Wa ako'y gipili kay sa kadugayan na mong meet-meet o kuy-kuyo o simba na in love na ko niya. Pero ang ako lang laina niya, Papa Joe, sukad nga nagkadugay nga nagsigi kong bisita sa ilaha,
napamahal na sad ko sa iya ha anak bisan og dili ako bisan kung say pangayoon sa bata akong ihatag. Night time man na Papa Joe nga iya kong giingnan nga dili sa kuno ko makaduaw sa iyahang anak. Akong ipangutana nga numan ingon siya nga basta ayaw lang usa og duaw sa akong anak. Naglibog ko Papa Joe sa kadugay nga napamahalan na ako ang bata. Iya naman noong kong bawalan. February 2, 2019 birthday sa iyang anak. Wa ko niya gipaadto. Sakit kayo ang gibuhat na ako Papa Joe. Gusto kayo ko nga muadto pero nirespetar lang ko niya. Wa na ko kasabot. Please advise me kung sa akong buhaton Papa Joe. Salamat sa pagbasa. Imo magtatampo Lito. Yan. Papa Randy, Yes, Papa Joe. ikaw sa may mga ikatambag at niya. Wow! Wala pa gani, Papa Joe. Wawa na lang. Bitaw, basta may mong ikatambag ato. Dapat ko sa iyahang nasiyang kasing-kasing karo Papa Joe. Pare yung sundon yun. Mau ba? Na, Ang sitwasyon magod kay na-close na siya sa bata. Muy Usa na, kang minyo. oo. Pero doon na siya na kuha ba naalihan Yan. sa iyang pananaw sa sitwasyon nga ang babae minyo. Si minyo. Butang talang wala na siya siyang uyab. Pero ang iya lang gidipinsahan siguro diha Minyo. gawas pa sa babae nga di siya ginamuadto ang laki ato dito kay naa ang mga paryente Sa lalaki. sa lalaki or paryente niya nga dili pa dawat nga na nasa siya lain unya na ay magpagkaamahan-amahan kunuhay or hadlok siya barundo nga may bawaan nga na siya kula kadidang kay kung kasado siya technically mahuga Yeah, o oo. kabit mo na nga gipalikay kaniya ay nga na or maybe along the way sa inyong pagka-close o pagkauyab ninyo na-realize na sa niya nga mas ikinahanglan yun sa bata ang tinudanan niyang amahan. Buwat ka ba ipasaylo na niya ang amahan mo nang ka padtua dito para dili mo mag-abot sa amahan dito. Posible, oo. Nga may ng amahan nga ako ang legal husband. Nga maglibog na nun ng bata ba? Di ba? So, ang mayon mo siguro ang bata mo diyan na ang iyo ang babae nga mag-istorya kaniya in person, magpinangkahay mo unsa may problema. Kanang nanong dili man. Kay kung kasado gud sila dong, di na nakinahanglan nimo pangutan-on gyud. Kung kasado lang gyud sila, angin na nimo sabton, dili siya gawas nun nga pagkababae. Delikado. Kaya basin og makiha na numunduha, maangin pa nun ang bata or makuha ang bata. Basin niya nang amahan nga, sige, buwag mo ka tapos may bawangin ako nag-iring-iring gani kaglain kuhaon jud ko ng bata. Kay kasado bita. Pero pa Joe, if they are not really in good terms sa gyud, nga marag wala na chance nga magkabalikan to siya sa iyang ex-husband, then maybe mutual agreement ba nga like madto sa silang parang kay baro nga kanabitan na gyud sila pirmahan nga Di yun na siya, dili na siya absolute ingana ka ng barangay. Di yun na siya. Ang magkahatag ra og absolute nimo nga katungod nga mubuhat sa Final na single gyud is. kanal, man. Ang korte yun. ang korte ninyo. Hindi na ko tubig po, Papa Joe. Ha? Wala eh. Kanami ko kag wala oy naa gyud na. Balik. Ay mo nasulti. Iyo kayo makabayad ko. Makabayad ka. Balik ya po na. Wa jud kay kabayad yun. Kung man na tinuod. Bitaw, mo na siya nga na. Mo na gidipitsaan pero duda ko duha ra gyud akong kusog na duda na. It's either nagkabalik sila Oh. or ang babae gigipit baron nga kung masakpan nga relasyon ikiha niya kwaon ng bata di nga na wala lang siya dong. So again mas may gina magplanangkahay mo storya sa mo pag kita mo nga wa ang bata niya di gina to malikayan anugon ka puto na naon because ikaw ang lalaki nga wa magtan-aw Kung unsay kuan. kagahapon Sa babae, oo. ang wani mo matanawi nga wato ka magtanos kagahapon pero wani mo makiti imong future. Di ba? Ana,
Yan. Napilay na Papalitoy? Text line, napadari Papa Joe. Okay. Sige, go. Handos bira sa usa ka problema. Papa Joe, duha rami ka man nagigsuon na puro dunay mga anak ug pamilyado. Among inahan na lang ang nagpabilin sa mua. Karon, akong pangutana Papa Joe, angay ba kami nga mag-usa ka balay nga puro na may pamilyado or maglain og balay? Ako lang ang maabot ang panahon ba? Ang ako lang umabot ang panahon ug adlaw nga mag-away na noon Papa Joe. Girl ko. Sa tinutunay lang day, sa imo kay girl man ka. Mas may ka nga, ang lalaki may mudaan mo kung asa ka dadon niya nga tukuran kag panimalahi mo ha. No, mas mayo man sa nasa side sa simuang kuan. Ingani na lang inyong buhaton igsuon. Kung di na ninyo mabahin ang balaya, lisod yun na kung magtipon mo, okay na primero pa. Pero maabot yun na mga panahon na nga magkalalis-lalis mo. Di lagi naman na malikayan lagi. Labi nang mag-away na inyong mga anak, isig anak nyo, maglabanay na mga kawan. Makadungog ka storya. Ayaw lagi dito. Kartibihan na yung anak ko. Di mga, di ba? Kanya, ang kanasang pag-ampa-ampasan. Kana, oo. So, Oo. gasto Papa Joe. Ana, so, depende na sa gyunan. Okay, huwag mo siya nagkabawsat sa inyong pagbati, isip na nag-igsuon. O depende sa inyong mga paris. Yeah. Yan. Kung nagtanaw mo sa welfare sa inyong mama, ingnan mo yung magawa nga, Noy, or Dong, sige, magtipon sa tadir eh. Okay. Manon eh, makatigom-tigom ta para sa to ang umabot nga tukuron ba o mapapamalhin na itong balay. Kaya wa may kauban sa mama diri. Kaya kung mabot ang panahon nga wala na si mama, kung mahimo, atuan na lang ni siyang kanon, kanang talungon o bahin or ato ning paabangan, unya magtunga na lang ta sa abang ani. Unya maglahit og puyo para ingana, para natay privacy. Depende ko na sa inyo pagsabot ingana. Pero namo ko uban sa mga ingon sad nga, ako'y laki, ako'y magbuto ni, ako'y mabili ni. Ikaw babae ka, wa kay katungod diri kadto ka sa mamana. Kamo duha dunag yung may katungod. No, so dunag yun mo bahin saktuan. Equal yun na nga pagkabahin. Wanay magwang or mangkod Papa Joe. Yan. Karaan ka niya to. Di mo kakabawaan na. Karaan sad. Di mo matuwa na. Mo ba? Oo, bali lagi na. Bago ka yung manibawaan. Okay, sige mga kabarangay. Bitaw, lisod yun na. Mangnipon bitaw mga kabarangay. Kaya, likay sa conflict pero dili sa dingon sa tanang sitwasyon nga ang pamilya ingana na sa pangutok. Nasa mga pamilya nga maski magtipon mo okay ra sad tungod kay naa ang harmony ba sa Pero di magid malikayan Papa Joe nga magkalalis-lalis na maabot sa panahon gyud baka di magkasinabdan. na ingana. Labi nang mahay mo ng German ng imo. Usahay kung manghipon mo magampa-ampa na mo sa trabaho, may buong ka nga matugka na kag third eye. Di ka na lang makakita sa lugasan. Mohog yun. Kunya, kuhan ka, may mukhang PWD. Oo, okay. Nakabaw mo liho. Di sad, ikaw sana, mabungol na ka. Oy. Mabungol? Oo, hindi yung hugasin ng plato. Dagang epekto na papalitoy. Ikaw papalitoy, manghugas ba ng plato sa inyo? Manghugas Papa Joe. Di ko na manghugas sila ito yung plato. Sa ako nag-isulti ka kanina, tanan na nabali lagi na. So, ginagamutumin mo papalitoy, may pamusulti lang kasi tinuodan, bali na lang sad. Mo ba? Meron Yeah. ko yung chicks karon Papa Joe. Dugay na may kabawa na. Entor. Nga na lagi mo to. Dugay na may kabawa na. Uhana. Mayroon ka bot-bot. Labay na yung problem papalitoy? Thanks lahat check pagbalik dali Papa Joe. Check ba? Yan. Actually, Papa Joe, Mangod ko no siya kato ni share ganina. Oo, manghod ko Papa Joe. Mo gani. Yun ay nga nalagir. Ato kasi mong kuha, mong banang higa, no? Ato sa kasbalay sa mong banang, mag-away mo yung nga na. Yan. Okay.
Kanira bang mga isuon na bagsagaran, no? Ngayon ni mitabuan na uban na dire-detanan. Abot lang kung kasagaran ba ka, paminaw ninyo. Sige. Masakit na ganing ginikanan or nangita og muga mo ginikanan magampampa kung kisa mo Gasto. oo Nagkamakabili matabang ka na. kisa mo bantay. Yan. Pero mamatay na gani ang ginikanan gani. Nya labi na kabilin. Mag-ilog na maglubaan na. Noon gina. Kamo diya mga ginikanan diya nga tan-aw niyo nga padong na mo panaw ni kalibutan na. Ingnan niyo mga anak nga kanang yuta diha baka nang hawan na dako kastugloyo. Kana tay. Oh, Nya tay. ayo na ibaligya. Nga naman tay. Hindi na ato. Pagka tawagid tay. Pero kaning nasa tubangan, kaning gamay, Nga naman tay. kung mahimo ay la sa ibaligya. Nga naman sad tay. Di kaya po na ato. Tawagid tay. Mo ikabili na po. Kanang yuta di sa itong kilid, Nya tay. usam yun na ka hektarya. Ay salamat. Baligyan. Bako na gini. Mo na mo ibilin diri namo tay. Dili sad. Dili saan nga naman. Sa una ato na. Karon di ay. Dili na ato. Wagi kabili na mahana. Wa gyud. Wagi kay Gawas kabili yung mga tay. utang. Sa bahas na tay. Dool dili kina ko itunol nimo. Unsa ba na tay? Kaniyo? Papil. Oh, Oo. Unsa may naa diri tay? kana kabili na nako nimo. Ay salamat in taon. Unsa may nakalati diri tay? Kataas pa ni. Picture na nako ipilayla na sa mga apo nga pinanalo. Ay si katay. Sa giwat nimo di. Kita ko sa imong mga titulo. Tura. Kuha ng mga papilis diha. Papilis mo na gid sa imong sakyanan nga Fortuner tay. Dili. Kanang BMW. Kanang bagang papilis diha. Kuha na. Kani tay? Oo, kanang mga papilis, mga papil diha na diha. Dara kana. tayo. Oo. Yan. Oo. Kani tay. Nahutdan mo talaga ng gas. Kana na sa gamitas mo. Tagan ba rin yung purpose sa papilan? Okay, ayaw tayo. Anak. Nak. Tay. Bawa na gani ko. Hapit naman yun. Oo, tay. Tagkaroon na. Ay, sa pagkali. Isang bahay ka Kabili na mo. Tingnan ng mga budo ako sa ako ang haya hanga. Oo. Namatay ko sa AIDS. Mao ba tay? Ano Sige man, tayo, way problema. Ang sa tulong sa kana sa dong Ano man? para wanay mo duol ni mama nimo. Kay wa pa gani ko mamatay mo buo na kay short. Toy, Tay. sibog diri. Sige tay. Dali sibog dayon. Tara tay. Sibog. Ay tamaking ho sa oxygen ha. Sorry tay, natamakan di ay. Duspira sa usa ka problema. Para guarantee 99.5 hindi tuta. Time flies mga kabarangay. Dali ra gyud sa oras no. Papa Randy, Yes, Papa Joe. may hapon. May hapon. May hapon sa muli Papa Litoy. May ngapon to ba dyan? Okay, sa mga nagbaniw sa mga sakinan karon, marigingon nga maski nga ro oras alas 2 sa una medyo mo riting mingaw na. Pero karon, mo sa rin naagyapon yung mga kanya po daga sakinan no traffic mga kabarangay. Hindi sige po nakadalanan. So, oo niya. Mas mayo mga kabarangay, pabugnaw lang mo sa inyong usam tang kana. Ya, sunod lang tabay. Yan. Yan. Kanya, mas mayo nga studihan ninyo ang mga lugar, kung sa mga gidili sila ang mga lugar, usas pwede this lugar. Labi na ng mga hisgot ka kung motorsiklo ka, helmet, no? Oo, bawal. Kung ito man daw, bawal kaya po ng magmask. Nag-gawsa ka ng surgical mask. Oo. Yan, huwag ka ng mga dili aprobado nga mga helmet. Correct. Oo. Pero ari ka diri sa Cebu City, okay. Oo, di ba kanang mga kanang mga sa mga helmetasan niya. Mga nipis. Oo, okay diri.
Ano ba sa Talise? Yun ang sila pa nila. Ako yung bang area pa ba dyan nga kanang doon ay speed limit. Yan nga. Butang sila speed limit na traffic na lugar. Well, nakakita na siya nga na paborito pero because of the volume of the vehicles, we congested in that area. What did you say, Papa Joe? It will result into heavy traffic. Pamalitoy, katapos ang oras, naipagunta na niya. That's right. Check na babalik ka ba dyan? Virgilio Di Aquino, kasalamat. Okay, sige mga kabalangay. Hi sa din ni Naya, Naya Cal? Yan. Okay, salamat ha. Nagduwa ko sa ROS ko no. Sa Ginside Virtual Effects Net. Ni Melgy o ni Bugwak. Gusto kayo mo dres Danau. Yan, hello. Matod pa ni Pugoy Sherwin siya. Sakto juga pa ba Jo? Naagyo sa kaigsuon nga manghawd gyud. Hakog kuno nga na. Yan, mao gyud naagyo mga ingana. Oo. Rene Gaviola, hello. Line caller, hello. Shalom, Papa Joe. Shalom Junior Joe, how you doing Junior? Okay, kumusta? Kumusta? Taod ng waka panawag. Minaw ra ko pa Joe, busy mo ko pa Joe. Okay, sige. Kaya hindi pa tayo unit ba? Mao ba? Sa man eskwela ka kay unit man. Ay, naga na yung honon po. Mao ba? Ya, dengan beli ba na? Ano pisa ni ma'am uli? Alam mo ni Papa Joe, di basta-basta surrender. Mao ba? Sige, nya unsa may imong pangutana? Kaning Papa Joe, unsa ka tinuod nga ni mahal na kuno pagkuha og lisensya Papa Joe? Nakadungog ko nga ni mahal pero wa pa jud ko sure man tanang minaw na itong mga amigo sa LTO maka-text na to karon. Ang pila na magasto karon? Yeah, oo. Oo. Yan. Ang pilagi ka mahala ba? Mo lagi. Oo. Og nganong unsa siya ni mahal og kuan ba gyud sad ka na bang worth it good kay kung mahal unya makat-on sa mga driver inig lukat mas maayo masiguro. Kaysa barato niya. Way na kato na. Palaban mo gyapon sa palito Papa Joe. Sa bano ay ato ara na si Prito. Papa Joe kaning nasa mo ko na Papa Joe. Okay, ang Sino? Nagkakuan mo ko katong gisgutan ninyong pagkuha sa SPB na nanay medical. Unsa may kuan nga medical na nga gilangkuban Papa Joe? Murag urine mas siguro kung di ba ka kuan? Oo, okay, importante mo siguro na good maski SP ka kay para may bawaan nga nagtuon mo drive wa ba ka mag adik-adik? Mao na Fit mali siya, Papa murag Joe. drug test ra Papa Joe. Ha? Murag drug test ha. Hindi ginaka-relate no. Dali ka sa topic kanina magud kay about mga hawd-hawd nga mga igsoon pamilya ba? Oo, nang ko amigo diri. Wala nga lagrayan, di ako tang i-plead doon siya. Sige. Nako igsoon na sad hawd ka. Kalas mo sa polo bro. Nasa mislingan na Papa Joe. Ha? Nasa mislingan. Nga hawd ka. Oo. Sige, commander to. Pero doon na sa inyo mga igsoon yun nga labing yun kayo kanang close kayo. Bitaw pa ba siya? Asa mo ay nung Papa Joe, so far wala man hinon. Depende ko na sa upbringing sa mga ginikanan. Usas Nga may nga ng ginikanan ni mga ingani pero kung lihis gani ang pagdas ginikanan niya di mo katanaw sa value niya mabuta mo sa mga material mo na usa sa mga kapabungkag sa pamilya. Get. Bungkag and putyo. Sayo Papa Joe, kato basi na imotik Papa Joe. Pila na yung ikuan Papa Joe. Okay, sige, bye. Yan. Ay, shout out yan sa Minadia, Papa Randy. Naipotalo diri Papa Joe, matod pa nga bahin ko no sa passport, dawaton pa ba ang NSO nga tatak sa port or PSA na jud ang tatak nga dawaton. Salamat Papa Joe. Murag NSO pa man to kung gikuan. Basta authenticated kay awa pa man gi totally good nga ingon nga gi transfer nga usa na lang gito. Ni importante pod kay ang resibo. Oo. Dapat naka-attach ka ang po. mga government employees kabaw na gyud na sila sa klase sa papel gigamit. O ga mga coding anang mga papilis nga authenticated ingana. Sa cellphone ba balitoy? Hello.
Mayong hapon karutong tanan. Ano po sika patong pagpakanag-uban. Hindi sa barangay RT. Tukto Papa na. With Papa Joe. With Papa Litoy. And Papa Ram. Are you kidding me? Ang masahista. Ang damog tagana. Si Rolando. Bro, di ba DJ Rolando yung mga introductions mo, bro? Mayor Rolando. Mura gid pa ba, Joe? Mato pa ni Pete Jr. Sige. Isa PSA ko, no? PSA. Oo, pero ang gigamit ato NSO pa. Yan. Yan. Mabuhay ram na kwan pa ba, Joe? Nausaban. Oo. Yan, pero moram ko na nga na. Good, Lagi, moram na sila. oo. Oo, ahensya ha. Mao yun. Okay, sige. Rolando. Oh, Papa Joe. Ang pangutana Rolando. Sana Papa Joe. Wow, kiling. Yung ni kakanta dun, Papa Joe? Kakanda, sige. Unang kanta. O ano, Papa Joe? Isaya ni una, Papa Joe. Niya, kung saan may gusto mo nga, sa title? Oh, antay title, kining. Ako tao na. Oo. Yeah. Pagkadaghan sa nahigmata na magandang pang matulog. Kana ba, Papa Joe? Ang title na niya Buta. Yutsa na pa ba, Joe? Oo. Yutsa so. Kanta na, Papa Joe? Sabi na lang mga rock rock ni Bawaan. Oo. Minawa ha. Para sa mga Napagdas kahayag. pagkadaghang nahigmat. Babra. Mga nahibang matulog. Kana di ay. Ana na siya pa ba? Ano to no? Ah. Sa mga dili tinuod, pagkayabag sa tingo, di sagpat silitoy sa likod, kayabag o sa mo. Ano lang apil niya paparandi. Samot. Buta. Yan. Mo ya. Ano kanta na, Papa Joe? Di lang ang nagkanta original ani ang buta kay murag si Mura dinay ka kula disma sa bato. dili kraan na siya. Kraan na ba, Joe? Oo, ay si Ruth Vergara. Okay. Oo, yan. Okay nga. Ika no? Paparan! Ano sa may ka magsugod ng programa, Paparan? Nagkatang-atang niya ba rin mo? Nakita ni mo. Okay. Yan ang visual mo rin ko nga. Atangin ang programa ni Paparan ni Kakadlaon. O pa mo magsugod sa Paparan? Bro, pa siguro na po. Bro, GP ko mula sa Paparan. Ito, tagi ko niyo ugma po na 3 a.m. to 6. Kana, Paparan. Tumbati. Tumbati get. Yan. Kapag Okay, may di ka na lang yung barangay ng kanya, Papa Joe. Ang inyong higala. Hikal! Wasahista. Ang damo paganta. Sige. Salamat sa inyo. Okay, bye! Yan, mga kabarangay, DJ Rolando. May ngapon sa mga kaiksyon na sila mga tindahan karon. Kumusta? Way init? Medyo na parang mga pang amihan no? Kaya medyo bugna-bugna pa may kabuntag. Oo, Pero kapit na. pintahan na lang. Nga naman, Delete na lang. Unlike the other day ba? bugnaw? No. O di, samot na lang, kapit na ba summer? March na ba ya? O di, magkainit na. Summer outing na. Oo. Magkakuig na summer outing. Yan. Mag-summer outing may ka-December. December, no? Okay, sige mga kabarangay. Line call, hello! Hello? Hello. May hapon. May ngapon kasi nebo. Diba ba na eh? Mutana uta ko pagti sa akong is Papa Joe. Ila sa tanga naman yung SS bro. Parang wag na undang mo trabaho mga kuana 10 years na niya. Na ako loan sa is ba? May Imo posibilidad ba to nga
mawa akong kuan. Imong loan? Dili. Bayro nun gito nimo. Pila na kakatuig member sa SSS? Since 2000 Papa Jo. Since 2000, yeah, 10 years ago. So 2009 wa pa tuto makomplete nimo og na po. I-settle na kay para at least yung edad mo 60 na kay kuan pensyon. Hindi ko na trabaho. Yan. Mao lagi wa pa ko ka Namin tuloy mga- nga to. So di mo na siya kuan mall. Alex mo dito. Kuan kana. Imo yun ang isettle unya pwede ka mag-voluntary na lang. Mao ba. Oo, para ma-continue nimo kay gamit ka ng SSS labi na matigon. Tagam dito tas-tas ang kinabuyos ginude maabot tag 65 di ma-enjoy pa nimong 5. Correct. Di ba? Sige lang kay Pagkadaghan. makasuroy ko dito balik. Sige, sorry. Sige, bye. Alay pa ikaduha Papa Jo. Say kalainan sa Arnold o divorce Papa Jo. Annulment and divorce. Mas kuti ang kuan. Mas kuti ang annulment kay moagi pa na siya og kanang court processing ba na pa ni mga husay-husay nga na unya moagi pa ka og psychologist nga na nga mo determine kung ang common ground ninyong psychological incapacity which is mo pinaka common ground na to sa annulment mo apply bagid sa inyo ang panagkuan pa inyong gifile nga buwag pero sa divorce is easy na lang. Mao ba. Yan. Mahal sa Sila kay annulment. kuan na Papa Jo. Palitag Annulment siguro bro no ang filing fee lang daan sa abogado murag nasa 50 siguro 50,000 pesos. Yan. Unya processing fee na mga around sa Pila ba siya? play around 30 to 50,000 pesos. So, mga dulan lagi 150. sige salamat. Pinakabarato pa na. Murag yan. Yung mabot na almost 500,000. Wow. Sige, salamat. Sige, bye. Yan, sayon kayo ang papakasal. Bye. Yan. We'll be right back right after a short while. Don't you go. Nadrib, gamay rin yung problema siya. Nadrib, papalitin siya. Papa Joe, papalitoy, Papa na ako'y gamay problema about ni sa akong amigo, Papa Joe. Mauwaw naman siya, muskwila, Papa Joe, kay dako naman siya og edad. Mag third year na siya, Papa Joe. So may angay buhaton, Papa Joe, please advise me. Salamat, gikan ni John. Simple na kinastanan eh. Kung mauwaw jud mo, nga di na mo muskwila katungod kay ibuli maroon mo itong siyong edad. Wala muskwila mo bully ninyo ang mga bata, no niya. Dako kay kang edad. Ayaw isang suntok dito ba, Joe? Oo, good. Pero kung mauwaw siya, in the sense nga, marag tiguwang na siya muskwila, na may house. Yeah, oo. Hindi siya mas kalip ALS. Yeah. ALS sa Rallion School. Hindi na lahi na Oh, lahi din na pa ba, Joe? Oo, alternative learning. Yan, outs. Okay? So, di ka na siya nakuhan. Karoon panahon naman good. Kung medyo ang imong edad mga napas mga DC no nga na or 20 early 20s nga na yung mo balik kag eskwela pinaka-ubos nga kanang nga na kanang napag sa high school bali dating mura jud kang mauwaw. Pero remember nga ang kani bitong magka-mature sa 30 nakakapin or even 40 para sa imong trabaho. Kung pa mo eskwela kay balik para doon na sila kuan sila ang trabaho. Yes. Doon na sila promotion. Yan. So, high school pa na siya, Papa Joe? High school, ang iyang amigo. Oh, yung amigo. Oo, mag third year. Oo, mauwaw ko ng muskwila. Ikaw papalito eh. Kung imong edad ka ng 30 na yan. Ay no, kung mag third year ka kaya. Isa kahit palandaan pa ba, Joe? Maaan pa ni. Pihan lang ang pina-army cut, wala na yung maahan. Maaga ni si size. Kaila, yung ilimtari. Sabi sa inyo. Ba, estudyante. Oo, ligi, asus na ka kay patay na patay kami mo. Patay na patay. Okay, napailan na papalito eh? Text line, nakadali pa ba, Joe? Problema. Handos tira sa usa ka problema. Good afternoon, Papa Joe, Papa Litoy, Papa Ran. Na ako'y probs. Papa Joe, nga kung bana ba?
ako nakitaan nga nag-cheat nako. Kay kita ko sa iyang video sa iPod sa babae nga nag-make love, Papa Joe. Nangayon siya pasaylo na ako. Taod na ning nahitabo, Papa Joe. Angay ba na ako siyang pasayloon? Or muli ko sa mua? Murag di man good sa matuhay ang among pagpuyo. Kay permi man ko nga makahinumdum sa iyahang gibuhat. Sa may angay na kong buhaton, si Mildred ay ni sa Lapu-Lapu. Well, Mildred, na may mga sitwasyon na nga gitawag og buhaton nimo ang angay ug matarong. Depende man gud na sa usa ka tawo. Pero kung mingon ka namo nga kung sa may katambag nimo, mingon jud mi nga ayo usiki ang imong relasyon. Kaya ang tao makasa man gyud. Ingana. Maybe this time napukaw na nimo ang imong bana nga magtinarong siya. Di mo na ingon for better or for worse. Until death do us part. So, masayop man ang tao. Pero kung di ka kapasaylo, ay magbuot nimo. Pero kung ginahan ka nga, tagaan pa dyan, chance sabi na may mga anak. Pugson ko na, nimo nga, dawaton nimo nga nahitabo na to. Siguro di nimo makalimtan. Pero, mo na ginaingon nga, for the sake, and maybe you can help that person na may mong better person, di mo tagal chance. It doesn't mean nga, totally nga, di na gini mo hinamduman. Ikaw nga na, Juan, paparan, sa may mong advice ni mo nga na. Sa imong gigon pod Papa Joe nga kita tanan tao masayop man gyud makasalata, pero kung nakita pod nimo nga iyahang pagpangayog pasaylo kay sincere, then dapat imo pa di narana nimo kung ganahan ka nga masayop pa inyong relasyon, di ka ganahan magkawatak-watak mo, hatagi chance Mo gyud. Pero kung ikaw makakita sa mong asawa na na-video nga nag-make love siya sa video, mo nag-iingon po padawat nimo dili. mo nag-iingon nga siguro Kailan ba niyo nas lucky mo? mo nag-iingon sayon siguro ang pag-sulti nato, but I know lisod po siya ang part nga mahatag og second chance, especially nasakitan gyud siya pag-ayo. Sige, asa sa imo ha. Kung ikaw Sa- nakita nimo imong asawa, Isura ba siya? oo, doon na siya video nga nag-make love siya sa video. Okay ra siguro may bawaan ako, pero nakita pag yun na ako marag. Sa ikaw man ang Paris. Ikaw man dito para siya. Kadawa mo paalo. Pauman na sa ko, ikaw ba? Lagi. Lisod yung kagsang kami na. Papa Joe na yung matak. Nag-edit kayo. Mamagaling ka kumpog eh. Kisay Paris. Uy, sumusubo ka ikaw bitaw niya. Ay, dago. Pero kung may tabog yun ang alain ng Paris, Lisod gid pa ba siya? mo na naka-unfair na to. Mahugid. Kaya kung kita lalaki, mingon ta, okay lang sa babae mo pasaylo na to. Kung babae mo kabuhat, nga na nga, tao raman sa gana sila. Di para na to, hugaw na kasi ng Papa Joe. Ilang gibuha. Oo. Tawa. Lisod pa siya. Ikaw ba siya? To be honest, to be honest, ikaw rin kasubihan na, ngayon mo tibang-tibangon ng buwan. Yan. Wa man na, mingon nga nakigdug ang babae diya, hindi kahuman mo, wagtang na yung paa kay gidanas lalaki. Suwara din nawa Papa Joe. Oo. Yan. So, depende na, ni mo kay, kung magpakalimpyo mong gutaw sahay, Oo. kung atong tanaw ng atong kagalingon, mas labaw pa tang hugaw. Wa mo gani kabaw gani mingon kay masuko kasi mong asawa nga na. Ingnon kasi mong asawa ikaw sa una kapila ka kabuk babay nang agin nimo. Establish that question. Anong nadyo mo text ng mga conron. Oh, siyempre. Ako may rep makarelita na Papa Joe. Makano nga yung asawa nimo nga nangabit ko kuwang kaguras nako. Unya sa din ako nga saan ako na ana pero di ka nagkabuto na develop ang akong pagbati ni tawhana kay mas doon na pa siya time diyan nimo. Wala ko malikay. Pero ita si nga wati ka gigugma na. So depende na nimo kung imuhang pasilo nimong asawa. Yeah. Oo. Pero kung dihado ka, di gyud na mawa sa mga una maski sa babae nga side. Labi na og nagkamo na lang duha sharing the intimate moments. Kung sa babae side nga tabo sa lalaki makaan na babae nga
di ba ka mas may itong performance ng bayanan na ako, no? Basta nung dili ni mo ang nasa unang sa kumbana. Ako ka ginahuna ni kumbana. Oh. Kung ang bana sad, nga na nagyapon. Nakakuha na ba akong sawa. Kadua ba yung team. Sa kato yung gamit bula. Ang ping-pong. So nanag yung insecurity sa musod. Yeah. Yan. Pero kung ikaw, kani balil ni pangutan natin rin, makitaan ko ang babae, lalaki nga ga-video, pero baksak pa sa sawa, pero ang kapares sa lalaki kay Miss Universe. Sakitan ka po rin. Oo. Cheating gapon. Yan. Ikaw kasi idol ni mong artista nga lalaki. Kanya. Sa mga kuan man ko mga host. Asa ang host siya, Papa Joe, sige. Ayaw ko yapila. Papa Ay, sas Don. Papa Don. Kaya mga Elite people. No? Steve Dailisan. Steve Harvey. Steve Harvey. Paborito ka mo Steve Harvey. Ingana. And suddenly nasakpan ni mo ang imong guyab. Nasa live video ni Steve Harvey. Tora. Oo. Kung sa'yo mabati ni mo. Palakpakan. Maayo. Maayo ni O sa ikaw. Kung sa'yo ma-feel ni mo. Nakita ni mo ang imong idol. Sakit gapon pa Joy. Nakita ni mo imong idol o niya ang imong uyab Isip gapon. sa video. May nga doon ang nagibuhat eh. Yung mga siya nga, Idol man nimo. idol man ni mo, ni-greet kanina wama siya mingos video, nag-usas lang dito. Dalam sa video. Nasa video niyo, shout out yung Steve Harvey. Shout out na kumbana pa niya. Sakitan ka. Dapat man ako. Di anas video di ay. Dapat man ako asawa ba Joy? Padayon na gapon. Apa dayo nagyapo. Ikaw na sawa. Manay martir ba? Yeah, pautanan mo, matakdin mo sa Steve Harvey. Ngayon, kasi may love ni mo. Siyempre, ikaw, totoo na, sorry na si Steve Harvey. Buwag tayo. Yan. Ang kuhan mo, naraman ko na nato, good kung saan mo kuhan. Ang nakabati lang, kung simba kumabot na sa mga relasyon ingana, o imong ipagawas dit sa ipabuto ni mo in public. Di ba papal, no? Pwede nga na pa. Kaya bang imo di pahibaw sa mga tao, sige. nga imong bana, nangabit, imong asawa, nangabit, ingana niya, udi pa kay ka-sure, pero nadalang kas bulog sa kainit sa mga uo niya, sa kusan niya magipampost sa social Facebook, media, nga mura ba, o maka-gain mo og simpatiya, ingana. And then suddenly, di pa di kay ingana ka-ready, lahat pa di kay nimo niya magbalik mo, pero magliso na kagbalik, kay kabaw na ka nga, tanaw sa mga tao, sa imong asawa, o sa imong bana. Go na. Oo. So muna nga sa inyo mga asawa, mga domestic problems, i-keep it up sa inyo argument, and then una na ninyo ipagawa sinig ka. Yun ang ibadahan yan. Okay. Nowadays pa Jugod, rampant na kayo ba nga, when you have problems, imo na i-post sa social media. Tila kay ka na, hindi mo pag gani mga pangadji gani, ato na mga gadji, Lord, patawad. Yan, yung uban, magbuhat o ka na padungog-dungog nga wak sabot. Oh. Yan, ang uban niya nga, naibutang dito, isog ka? Kuminskisam na So, mo na. Napilay niya papalitoy, may problema papalitoy? Sige, Papa Joe. Okay, sige, live problem. Handos sira sa usa ka problema. Good day, Papa Joe, Papa Litoy, and Papa Randy. Magpahandos biron ta ko sa akong problem. Ako din nagpatambag nimo last time about sa anak sa gawas. Karon akong problema kay about sa kuang mama. Problema manggod nako kay Ron Pops. Kay pirmi na lang jud ko niya iduot bisan nagwatay kwarta. Kana bitong kung naay bayranan na ako gihapon ang iyahang pangayuan. Then kung moingon ko nga wa ko, mamuyboy dayon siya. Napod ra ba kong asawa o anak.
Ako ang asawa, malain na ng pud siya. Kay kung di ko mahatag iyaman kung ang akong asawa nga ipa-assume na lang ning balay. Pangita na lang mo kapuy-an. Ako mugod Papa Joe ang akong mga igsuon nga naabot po'y pamilya niya. Di niya kapangayuan, which is niipon nila karon. Kaya Papa Joe kay ni-loan man ko og dako akong mama, which is para sa pag-ibig loan. Then kailangan na mo bayad og 12K per month. Unya wa man ko'y kwarta kayo Papa Joe kay naa man ko'y pamilya. Gibuhi kung mohatag ko kana lang sigurong ginagmay, pero lagi as I said iya jud ko nga ibuy-buy permi. Patambag lang ko Papa Joe kung kinidya po ng imong tigpaminaw si Glenn sa Lapu-Lapu Abono. So yung mama nagkuha og balay 12K per month sa loan. Unya na magnipon niya yung mga igsuon. Suray nga no. Usa may trabaho nimo dong. Sige, state ba dali? Oo, basi nagdaho may mong mama tungod kay nindot kay kag trabaho, nindot ang imong kurso. Yan napahumag ka eskwela mo na mabuy-buyon ka. Mga ka na. Sayo kag minyo tanawa karon dinhi bisbutabang ka na mo. Nga na wa na imong papa, nga na. Kursi nga na ba. Oh. Asa na may pangitan ninyo imong mga igsuon kani wa gyud ako ni paskwela pa, basi nga na. Basi. Asa ta kabaw nga na mo nangipon mo mga igsuon. So, again, ako ikasulti nimo siguro. Kanang iniana di sa mo klaro sa suwat tungos ka taas niya murag wala kayo mahanay ba. So nag-reply dali siya magbalik Papa Joe. Call center agent ko Papa Joe. Basi kato siya o kanang dako kag sweldo niya. Ang gipasabot si mong mama nga ipa-assume na lang ang balay kung dili kabayad. Nya mutana ko dong pila ka buk nagpuyo di sa inyohang kuan. Sa inyohang balay. Ug kinsa namuyo sa imong balay, apil ba kag puyo sa inyong balay, tipon ba kag apil, ingana. Unya doon na mga trabaho imong mga manghod. Isura sa dala Kung siya raw sa. Oo. Ya pila isweldo ra sa call center karon. Butang nato. Di na ba ingana kadagko mo ban? Oo. So depende sa kontra sa account. Depende sa posisyon. Kung ini Ini position. Right, kaya ka papalitay. Oo. Well, pagkahanin mo ang imong mama ay nga na. O pa mo siya magsulti kung unsayang kuhan. Wala Papa Joe. Wala ko miipon Papa Joe. Ang upat igsuon na ako na ay pamilya ni ipon nila. Kana may pabayra. Pagkahanin mo, inon mo nga, basta ka nang inigboy-boy, adi, boy-boyon ka. Dalis ka ni mamiubos kung boy-boyon ka. Normal naman na maboy-boyan dyan ka. Pero, inon mo nga mga igsuon nga, patrabaho mo. Itipon mo diyan, upat mo kabuok, unya. Siyaro. Ikaw may mamagbayad. Then pamilyado na po siya. Wasa siguro may nga ni mong mama siguro nga ikay pabayron sa 12,000 siguro. Patagaon siguro ka. Nga share siguro ni mo. Ana. Ingana. Pero pagkahan yun na ni mo sakto kay kung magpada ka, dili ni mo ikuha ng imong right, nabiyak yung mga igsuon. Producer na, mo na ginaingon dong ayaw sila tagai permi o isda. Gandlo isa. Kami yung pulsa kay Papa Joe. Tagai sila o kwan. Tagai sila sibot, tagai sila pukot. Teach them how to fish. Kaya kung magsige lang ingana, mag-anad na. Nya kuyo nanuna o kuan. Kuya na ingana papalit to nga by the time nung maanad nga masig tabang yan sa kumaman liho. What if pumawa ka ng kalibutan na samot na umaok yun. So again, depende rin na nimo dong sa pagsulti sa pa kuan ng storya sa mong igsuon nga mana na ko'y pamilya. Dili sa tanang panahon nga ingana. Dito bag siya dili nga ako mga igsuon Papa Joe kay yaw man kung pangayuan sa kong mama. Nanay mga trabaho sila nang ipon sayo na kinastanan ingana na magyaw-yaw sila. Jadi mo hatag. Di ay tagai. Magyaw-yaw sa ka. Di bitaw, ay la tagai la pagyaw-yaw. Ay tagai. Ana. Kay kung mabarko ka ng balaya, padadaan mong notice nga na, may alam na nimo.
kung namos ka ng mga locus housing, naam ginay-notice gikas developer gyud. Ya, di juga mo hatag nga na mapugos di kayo nagpuyo dito. Unya, ang naman mo gawas gyud na makaproduce gyud na sila og kwarta ingana. Kana kay imo maggianad, maanad yun na siya. Ituloy ang gonos, kung ano'y pangayoy kwarta ito, kaya dako ito kwarta, yahay ito na. Una, kay nga na, kung di sila mamayad sa balay, di sa mapil, mo na ginaingon nga, muhawa gila sila. Oo, di man na sila, di man na sila manununod diya, kaya may impas ng balaya. Kung di na mahawa diya, di isitol na ninyo ang kuan. Isitol na ninyo ng account niya, pwede kayo mo assume. Okay, or pwede nimo nga bayaran ng penalty niya, kung man, kung mga awaan nimo nga igsoon diya, sultihan nimo mama nimo nga, mao naman ni sa tema karon di, ato ni padayonin balaya, nakakadiri, pero magdawat og mga borders, magdawat og ng mga spacer diha, para makatabang ni sa tuang pagkuan. Monthly. Oo, sa atong monthly. May panig, klaro pa kini mamayad. Pagyan. Small yun ay problema, ingana, labi na og ka na, kung maski dili lang sa nangyana nga balay, labi na og ka na mga kumon nga mga balay. Di ba papaal? So na-reply sa Oo, pabalik kumon nga ko. balay, ana na, kanang mga, labi nating bayad ng buhis, sus, di na mamayad ang ubang mga igsoon. Ana gyud. Oo. Puyo. Ana, gamay rin mo yuta adri, priyara tayo igso, ingana. Na-reply sa pagbalik pa. Siya, subdivision ng mga papadyo din nahatagan na may notice sa pag-ibig kay 6 months na wala sila magbayad. O di, Grabe. wa mama nimo, simple. Dong, may gulay. Very simple. You have to be sometimes tough on your decision. Simple rin ang tanan. Ipabargo ang balay. Ano ipasyo ba naman ninyo? Sa may masyo mo na, 5 months ng bitay. 6 months na gyud. 6 months day. Yan. Oh, kung nga na magaling ang sistema na, ino ni may mga asawa nga, kung nga na hangyo ni mga asawa, mamaram na day. Ana, kaya para makato na yung mga iksol, mangita sa asas la puyo. Basta lunod patay na na eh. Mahawar, tadirig mawa na kung balaya ko. Kahita po na. Ana, simple lang yun na nana. Kinala barugan ni mo yung mga katungod sad. Kuha ni mo yung mama ni mo. Ito na mo puyo sa balay. Ang problema diya, manunod di mo igsuwan na to sa mga puyo. Ano po siya mama po jo? Kasi gina siya maayo ingana. Di gina siya healthy and wag ito pagkasinso ko ingana style na to ingana. Kaya di man ta makat-on ingana. Ang mga tao magud basta na mamatingon nga necessity is the mother of invention. So kung nagkinahanglan na gyud mugawas man gyud ng kuan gyud. Tanawa ko na mag-inom ng mga barkada. Iniginom sa mga barkada, asa na ba ning mga hinay kay mo datag, amuhatag og amot, mo pe kusuke mo lala. Teka may go ano. Di ba ba? Pero, tanawa na ha. Ay gusto papal, gawas pag kuno anak, kanang hinay ko na kay mga amot, ang kanang gamay kay mga amot, ang uba, mag-anir lang kuno para way amot. Papay gusto kuno kay mukhaon sa sumsuman. Kung online nun nga, bay, kung ni sumsuman, dili ni sudan. So, ang uba na mga kabarangay, nga na, tanaw ko na mag-inom diya. Basta maglami ng inom, primero di pa na makukuot, anak. Pero pang mahubog na ganina, na-enjoy na ang gawas ng kwarta. Yan. Anyways, mga kabarangay, wala ikong panahon na paparadi, karoon na kanlaon, ikaw na Kim. Yes, Papa Joe. Mga kapuso, at ang ko nyo karong 3 to 6 a.m. Para sa programang Hoy Pinoy o Wow Sayaw. Ako yung makauban, and please i-like ako official Facebook page, ang Papa Space Randy Space Cebu, or facebook.com/Papa Randy Cebu. Yan, papalitoy. Papa Joe. Yun lang. Tangin lang ko. Okay. Ang Diyos papalitoy. At ang isa ko niyo, ugma, Facebook Live sa ko sa kamantalaan mga kabarangay. Every Wednesday. What time Papa Joe mag-start? Alas 6. Alas 6. Okay. Buntag. Sa gabi. Sa gabi. Teka, salamat.